Mayong buntag ka natin tanan. Kagahapon mao ang ikabulog nga anibersaryo sa pagka-obispo sa atong langdong obispo, Patrick Daniel Pargon. Busa ko natin siya sa atong espesyal nga mga intensyon ni ating Santos nga Misa, nga siya magbalikod, nga siya giyahan og langdagan, dinigiyang pagkumala sa shepherd sa atong diocese sa Talimon. Diyan mga estudyante ng mga high school, nindungol na ko niingon, Father, doon na may assignment sa among religion class. Mag-interview mi ko pare. Mo ni pangutana, Father, kinisaman si Jesus sa imong ginabuhi. Nakinundong dahil ko sa atong ibang ngayon karon, si Jesus ingon siya mga pinunan, o kamo, kinsaman ako. Dali-dali nga isangtong sa akong naruna, pagtubag ng maong bata, nga kung akong uhaon ang akong tubag, gikan sa akong natunan sa theology, bisan usap ka notebookan, di niya masud sa pagsulat. Akong kuwaon gikan sa biblical, kung kinsa sa Jesus, akong kuwaon gikan sa dogmatic theology, mga dogmas of the church, bahin kang Kristo, akong kuwaon sa liturgical aspect, akong kuwaon sa church history, di yun maigo ang iyang notebook. Apan ang pangutana is a very personal question. Kinsaman si Jesus sa imong ginabuhi. Bisan po dayon sa una-una, si Kristo is my friend, ako amigo. Diyos nga akong kasumbungan, Diyos nga akong pagdayagan sa akong mga nagkadaiyang mga nagkalisod-lisod o nagkadaiyang mga kahimtang sa akong journey isip sa kapari. Para nako, si Kristo, my friend, nga mubati ko o suod kaayo nga bisan unsay akong isulti, ako mapadayan. Di baya sa'yo din makakita ko, amigo. Ngayon, igulang na magdiayon sa parokya nga akong nasaynan. First na po ng isa, nag-introduce kong igulang na magdiayon. Father, ako si Mr. So-and-so. Mauni ang akong asawa. My worst enemy. Sumasyak ang iyang asawa. Ningunin tawag asawa. Father, siya lay nakunang kong introduce. Ako si Mrs. So-and-so. Kini akong pana, my worst enemy. Kamu magpinayaw. Amigo mo? Ginikanan o mga anak. Amigo ba mo? Daghan ang mga sumbong sa mga anak na hindi sila amigo sa ilang ginikanan. Daghang mga ginikanan nga mupadayan yung taong sa pari ang ilang anak, dili man lang mo respeto kanila. Mas mo respeto pa sila sa ilang mga barkada o kaigala. Amigo ba na? The question about friendship, kung kinsa si Kristo sa akong kinabuhi, usa ka nindot para nako na makapadayag ako. Lord, you are my friend. Bisan unsay may tabog sa akong kinabuhi, kay bawat ko as a friend, naa ka kadunay. Ang pangutana, mas nindot, kung si Kristo ba makita diha sa atong kinabuhi. If the question was, who is Jesus to you personally? The other question is, kung si Kristo ba makita diha sa akong kinabuhi.
Diyan mga maestro nga nag-convention sila dito sa Manila na nilang mag-video, nilate ang ilang convention. So, naapikihan sila sa ilang flight balik din sa Bohol. Nagdagandagan sila nga sa airport. Sa ilang pagdagandagan, ilang nabanggaan kung sa kababay nga dito sa Daplin na maligya o mga prutas. Nagkatag ang mga prutas, kaya nabanggaan man ilang. Medyo na siya ang mga maestro. Di naman sila makahimo pagbalik kay Monday kung sa silang flight ning sutoy sila nga sa airport. Ang usa ningon, mga brothers, magkita lang ta sa Bohol. Ako balikon tumaw babae. Ang mga maestro nagyamang kawan, uy, di ka mo ba na ako? Magkita lang ta sa Bohol. Sa diyang ibalik ang mga usa ka maestro, iyang itabangan ang mga babae nga nagkapap ng tawag sa pagbalik sa pagpayunan sa iyang mga prutas na nabantayan sa mga maestro na daghang nabunpo, na nadaot, suningon siya sa mga babae ay ayaw lang kabuol ako ning bayaran kining mga nabunpog, nadaot na mga prutas. Nakabantay ang maestro nga ang babae ay buta, mao nga nagkakaap siya o kay nanganak butang pagbalik sa iyang mga prutas. So, ningon siya ay inay, ako lang paliton ang tanan, ako lang bayaran ang tanan. Sa diyang nilakaw na ang mga maestro, nitawag ang mga patankon na babae, Sir, ikaw si Jesus? Sir, ikaw si Jesus? Si Mahatma Gandhi, basa-basa naman siya bahid sa Biblia, kang Kristo, ningon siya, I like your Christ, but I don't like your Christians. Ang angay sa mga Kristiyanos nga mga British magtungan under nila na nagpasbala nila, I like your Christ, but I don't like your Christians. Kinsa man si Jesus na magian sa mga tao diha sa atong kinabuhi. Hopefully, dili mingon ang tao na demonyo kang dako, Judas kang dako, Hudiyo kang dako, lukuya mo. Nagpasabot ba gini nga sa atong kinabuhi, dili si Kristo ang nakitaan, kundi demonyo, Judas, Hudiyo. How we wish nga mingon sama niya itong batang, Sir, ikaw si Jesus. Sa atong pagpadayon sa Santos nga Misa, atong isilisig nga si Kristo diya sa atong kinabuhi makitaan punta diya sa laing tao nga makatupaw ang mga laing tao. Sir, ikaw si Jesus. Malindot pa rin.